gabi mga higala ang mga suki o mapinilangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang ayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sinyong mahigala Brother John Dito kinisab si Brother Libby Claves ang magapakiguban kanyo ning usa ka oras nga tulamanon sa kini ang maayong balita. Sa pagpadinsunahan atong hiyon si Brother John alang sa opening prayer. Mga higala mag-ambog ito. Dalang panan ug makagagahom na mga Diyos nga naaka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining unang kagabion sa mga adlaw sa simana kami Ginoo nagapasalamat nga hangtod ining mga takna kini nga programa mabati paghapon sa kanginan. Puguti Ginoo nga magapanalangin kani nga programa, panalangini ang mga nagapaminaw. Wala kami igo nga kagahom sa pagdala kanila diha sa imong tilan aron mga lagad nimo. Apan pinaagi sa gahom ug influences Espiritu Santo, lamdagi ang tanang nagapaminaw karon dadas kahayag sa kamatuoran ang tanan Ginoo nga mga butang nga mahimong babag sa ilang pagpangalaga diha kanimo hukas sa kini wala as ilang kinabuhi ug ang mga nagapaminaw niini nga programa Ginoo makabig sa pag-alaga diha kanimo. Ginapangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. At atong gina-welcome ang tanan natong mga kahigalaan karong gabi na kutob sa naminaw sa radio, sa bisan asang suok dinhi sa Pilipinas nga naminaw sa radio o sa tanan usab nga naglantaw karon sa ato nga live broadcast through Facebook mga higala. So kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa di pa ko mapadayon sa pagpangumusta nga ninyo. Akong ihatag ang unang higayon kang Brother John alang sa paghatod nga na kanyo og mga mainiton nga mga pagpangumusta. Brother John. Well, daghang salamat Brother Libby, mga higala daghang salamat. Ang amo ragyod nga mahimod ri ang pagpasalamat ragyod sa inyo mga kanunayon nga pagsunod pagpaminaw ning ato nga programa. So, salamat sa tanang mga kaigsunan, Negros, Oriental, Occidental og sa tibuok kalibutan na, no? Salamat sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Unya tusad pasalamatan ang kalampusan sa fellowship diha sa Nazareth gaganinang adlaw, no? Atong pasalamatan ang tanang mga kaigsunan, mainiton ug maabi-abihon, mga buutan nga mga igsuon dias Ginoo dias Iglesias Nazareth, no? Duha ra ni ka kuan nga mag fellowship sila ang Paypay ug ang Nazareth. So salamat sa Ginoo sa kalampusan sa fellowship ubos sa liderato ni Pastor Habagat. O gunya sa liti usab, no, sa tanang naminaw dili na lang nako tagsa-tagsaon pagbanggit, pero ang amo radre ang pagpasalamat sa inyong pagsunod sa pagpaminaw kanunay sa ato nga programa. Okay, daghang salamat Brother John. So sabliyo na mo higala among gina-welcome ang tanan nato nga mga listener sa radio na sayod mi nga daghan nga naminaw sa ato nga programa sa radio, no, nga maabot ang uban minaw sa radio o niya galantaw pod sa live nato. So kamong tanan nga naglantaw o naminaw karon kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome dinhi sa atong programa o niya pwede na mo higala nga makapadangat og mamensahe dinhi sa atong programa o niya butang ilang po asa napita labi ng mga bag-o nga mga
sender og mga messages, butangi lang po og mga lugar para nga mahibaw mi nga dihang dapitan nagsukad ang inyong mga mensahe. So panahon na kay ato ng pagabasahon mga higala ang inyong mga mensahe nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. O niya muhangi ulit sa ninyo alang sa mga tanan natong mga followers o niya tanan natong mga viewers sa Facebook. Palihog atong i-share ngadto sa atong mga friend, ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi ang ato nga programa para nga daghan ang makapamati mga higala, daghan makatan-aw, makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga atong hisgutan nga wala ba ta mahibaw nga ang mga butang nga ato nga take upon dinhi mga butang nga gikinahanglan sa biyay sa inyong mga friend nga sa panahon nga inyong i-share ngadto nila ang ato nga programa, so mabless sila higala, mapanalanginan sila sa mga pangutana nga ato nga gitubag. Matinawan siguro ilang unahuna sa diha nga ilang gikalibgan kana nga isyo sulod sa dugay ng panahon. Wala nga kuan naman dali naman na pagpitik no, pag-share ni mo na atos mga friend, so automatic na ang inyong mga friend makakita sa ato nga programa. Kay usa man guna sa sugo ug mando sa Ginoo nga ang maayong balita iwali ngadto sa tibuok kalibutan, ipamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot ang katapusan. Ang handom sa Ginoo nga una niya tapusa kining kalibutan, una siya mabalik ang tanan mahibalo sa iyang mga pulong. Ang purpose Ginoo nganong gusto siya nga pahibalo ng tanan kay aron nga maluwas ta higala mo ni handom sino gusto Ginoo nga maluwas tang tanan apan kun atong pilion ang dili pagsunod sa Ginoo, wa nay mahimo ang Dios ana. Kun malaglag man ta sa adlaw sa katapusan kana tungod kay mao'y atong gipili tapos na nakadungog sa mensahe misuki gyud ta, gipili nato ang dalan paingon sa kalaglagan. Mao na nga atong i-share o niya ang gisharean po nato, musere po sila, so magtapot-tapot hangtod nga ang mensahe sa maing balita malukop sa tibuok kalibutan. Kay mo man ay handom sa Ginoo sa Mateo 24:14 ipamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Okay, ato nang sugdan sa paglantaw mga higala ang mga mensahe nga midangat dinhi. O nialang ni adtong wala pa'y Facebook siguro, minaw lang sa radio, makahimo mo higala sa pagpadangat tong mga mensahe. Pinagi sa pag-text nga hinamo ni Brother John. Ang akong number higala TM maning ako mao ni akong number kang Brother Libby Clavis nga number 0926 8869-758. Akong subliyon 0926-8869-758. Toyo na mo na nga TM ang ako kang Brother John pod token text kay alang sa mga taga-TM na makapadangat mensahe niya gamit ang mga token text ato sad kang Brother John. Na may mga pangutana diha mientras wa pa ninyo malimte, so i-text na rin na mo aron ato na o niyang matagaan og pagtagad dinhi sa atong programa. O niya alang sa pwede sa dali mo mapadangat tigala sa comment section nato sa Facebook, no? Niya atangin ninyo karong taod-taod ang pagtubag sa pangutana kay makahimo mo sa pagsalmot mga higala. Naamoy mga dugang tubag, so text din mo or padangat mo sa comment section nato aron ato mabasa ang inyong mga tampo o ngadto sa ato nga mga aron ato mabasa ba ngadto makahigalaan makasabot pod sila sa inyong mga tampo dugang tubag sa pangutana. Okay, na ba kay basahon ni ba John? Okay na lang ni Brother Libby, ugma na lang siguro ni o sa buntag o sa gabi iba. Okay, ako na ning sugdan pagbasa dining pipila ka mga mensaheng atong nakita sa screen. Niya si Brother Rufino Moreno, ang iyang gisend mga higala
duha ka manghart og kamot nga nagpray. Salamat kayo Brother Rufino nga imo gid ning gihigugma gilab nimo atong programa unya ginaampo nimo kanay. Thank you kayo. Tungod kay kinis Brother Rufino dinhi pon siya kakaplag og kamatuoran sa iyang pagsunod sa ato nga programa uban siyang pinalangga ang asawa. Niya po si J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia ni. So may gabi nimo Sister J. Marie. O niya nag-send po siya og heart og tulo ka kamot nga nagpray. So thank you kayo sa paglab sa ato nga program og sa pagampo kanunay sa ato nga programa. O niya ni asad si Brother Roger Villafuente. Good PM, kumusta? God bless. Tuwagya po ni sa may gabi mo na pre sa Cavite pre. So good evening Brother Roger no Villafuente. O niya ni asad ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon. God bless sa tanan. So mayong gabi nimo diha Brother Ronilo. Niya ang Ginoo magpanalangin og magapakiguban kanunay kanimo diha sa Saudi. Niya po dato nakita dinhi si Maylin Kodira Batak. Niya iyang mensahe ato ning basahon. Maayong gabi nasab ninyo diha Kuya John o Kuya Livy, naminaw na sabmi sa inyo karon from Barangay Emilda, Naval, Berliran. Okay, Salamat kayo. sa taga Barangay Milda des Naval no. Taas ng panahon nga wa tay na receive nga message gikan sa Naval pero karon niya na gyud gikan sa Barangay Emilda ni kumusta diha ni Brother Jaime Estrada no. Sa tanan na lang naminaw ron diha sa Naval. Okay, probinsya man ni sa Biliran. Kaya ang Biliran usam na ka province. Yes, Probinsya ang Biliran, probinsya po Danliti. So, layo na ni ang Biliran province. Pero natay mga viewers, mga listeners, gani abot man ni sa Saudi Arabia, guban pang nasod sa kalibutan, tungod aning nakatabang nigdako sa pagpalkusog sa mensahis pulong sa Ginoo, ang internet, mga higala. Kining Facebook Live na to, tibuok kalibutan ni. Mga kutob sa gustong mutanaw sa programa, makatanaw sila higala. Makakita sila, makadungog sa mensahis pulong sa Ginoo. Okay, salamat kayo sa taga Barangay Emilda, Naval, Biliran, Sister Maylin Kodira Batak. O niya po si Brother Roger Villafuente. I'm here in Silang, Cavite. Okay, salamat kayo. Salamat Brother pre Roger. sa pagwa ning paghikalimot sa atong programa pre. God bless nimo ug sa imong pamilya. Okay, ato ning usa dalikatan pagtan-aw ang pikas nga screen. Ato sa ning tagdon makadiyot ang mga nag-like sa ato nga program. Ang uban nag-send og heart, nagpasabot nga gilab nila atong programa. Ato ning tan-awon ang nag-like sa ato nga program. Okay niya si Brother Ronilo Itang. Niya po si Brother Rufino Moreno. Niya sad si ang mensahe nga nagdilaap. Brother Jimmy Raneses. Bo, maayong gabi nimo. Oban sa imong madasigon nga partner, kauban-uban nimo ang imong pinalangga nga asawa. Boss, maayong gabi diha boss. Unya naglain naging kabuhi sa mga safety anang imuhang trabaho boss pero padayon sa unahan boss. God bless you and more power. Makakita ako permis imong live Brother Jimmy. Niya po si Tumaylo Lina Duway. Niya sad si Jibne Jeris Malati. Arita sa mga nag-send og heart mga higala kaning nag-love sa ato nga program. Ato nakita din si Maylin Kodira Batak. Niya po si J. Marie Kalapuan. Ato sa nakita si Luel Nodalo Estrira sa Kamutis ni. O niya po si Jojo Cordova sa Baud Bantayan.
Ato sa nakita si Sabal Jason. Niasad si Caroline Mariquit Galiares. Basilio Teron Notarion Junior. Ato pong nakita si Mens Gabisay Sinadhan Hidokos. Ay, day, may gabi din, day. Salamat sa pag-view. Niasad si Rosalyn Mainit. Ania Ronaldo Bragat. Sinyo Muñez Tikelio. Ato sa nakita si Brother Roger Villafuente og Sister Honey Monterde Punay. Niapod si Jacob Somalinog. Niapod si Eljon Tonyacao Nidia. Sa muni ato mga nakita nag-love, ang uban nag-like pod sa ato nga program, no? So thank you kay makahimog gyapon mo higala sa padala o pag-send og mga messages kay ato lang isalot-salot pagbasa ang inyong mga mensahe. O niya, niay atong basaho niya si Jacob Somalinog. Niya siya gipang send o niya niasad ang iyang gisend nga mensahe. Lanog jud ang sound ni Brother Niljon Bersero. Tinuod na. Lanog ka ito, dako-dako man tong power tong amplifier among ipalit. Yung mga trompa niya kay tag 200 watts kada isa. Aperte lanuga gyud dito may Bible study ganiha sa dool sa Horacio Franco. Niya may diing gabi sa mga maglasang diya nga nagpundok alang sa Bible study. So lanog daw ngadto dapita. Bisag wa nagatubang ang trompa. So alang sa mga naminaw diya karon sa lanog sa trompa ni Brother Niljon kay lanog ra ba perti kusuga kay na siyang trompa diya. So maayong gabi ninyo hinaot pa nga sa inyong pagpamati karong gabi una doon natay makutlo nga mga pagtulunan giya sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Okay niya po si Chel Notario Aragon. Nag-send siya og kamot nga nag-pray og heart. Niya po si Jerry Lumantad. Jerry Lumantad. Mayong gabi watching from Banga, South Cotabato. May gabi sa taga-Banga for the first time nga naka-receive ta og message gikan sa Banga, Cotabato. May gabi niya. Thank you so much sa pag-view sa ato nga program. Lungsod siguro ning Banga, no? Kana mo wa na ko kaabot nakadto mo ko anang Cotabato, Brother Libby, pero wa ko kaabot anang Banga kay diha ra man ta sa Nakabot ka sa South Cotabato. yes, o sa kanana ang Marvel, Cotabato. Unya sa Midsayap diha ta, pero diha sa Banga wa na ko kaabot anang Banga. So may gabi Brother Jerry. Salamat kayo sa imong pagtanaw sa itong programa, Brother Jerry Lumantad uban sa imong tibuok pamilya. Ang Dios magpanalangin ninyo diha sa Banga, South Cotabato. Okay, mopadayon ta sunahan mahigala. Siguro ita maglangay kay salot man tog basa ang inyong mga messages. So makahimog gyapon mo sa pag-send og mga mensahe sa atong comment section higala kay karong taod-taod ato nang basahon ato sa ning tagdon ang pangutana. Follow up ni Brother John na duha ka mga follow up sa ato nga gitubag kagabi nga pangutana. Ato mo tong gitiman-an nga diha to sa comment section sa Facebook gikan kang Sister Gikole nanukad to gikan sa Saudi Arabia mga higala kato nga pangutana. Aniya ni ay duha ka follow up nga ning abot nato karon dinhi. Mao ni mga follow up. Una, sa ato pabrad di na ang pagbuot sa Dios ang matuman, ang pagbuot na nila ang ilang gisunod. O niyang isa mao ni tinuod babrad sa pagkabanhaw Domingo na ang gisugo nga atong balaanon og pahulayan kay mauman ang giingon ni Father Gitgano. Mo ni gi-confirm din tinuod ba akong sublihan og basa para nga kamo dihang tigpaminaw makatch up niyang pangutana o naamoy mga tubagsad. So isend manghigala sa ato nga number o pwede diri sa comment section nato sa Facebook
akong sabihin na para makatimaan mo, duha ni ka follow up. Sa ato pa Brad, di na ang pagbuot sa Dios ang matuman. Ang pagbuot na nila ang ilang gisunod. Nga ikaduha nga follow up, tinuod ba Brad sa pagkabanhaw Domingo na ang gisugo nga atong balaanon og pahulayan kay mauman ang giingon ni Father Gitgano. Okay, ato ni basahin yung giingon ragod ba kay mao man ni gisend kagabi nga atong gitubag. Ingon din nga ingon si Gitgano wala daw magbuot nila. Musimba sila sa Domingo kay mao daw na ang gisugo sa human sa pagkabanhaw ni Hesus. Gikan kang mi muli na gikuli. Muni atong gipangtubag gabi ba din so no niya. Kining mga follow-up nga duha ka buk atong tagron karon dinhi nahimugso ning mga follow-up gumikan sa pangutanang gitubag kagabi. So unang mutubag si Brother John o niya akon taposon mahigala niya sa minsan is Belinda Lohira Tirana ingon siya dinhi amin niya blessed. Okay, akong ihatag nimo ang panahon Brother John. Well, dagan salamat Brother Lebe. Ang unang reaksyon sa ato ba Brad, dili na ang pagbuot sa Ginoo mo'y matuman ang ilan ng pagbuot. Ang pagbuot gihapon sa Ginoo ang matuman pero sila nga mga Roman Catholic wala magsunod sa pagbuot sa Ginoo kundili ang ilang gisunod ang pagbuot sa ilang simbahan. Is that clear? Busa dili mahimo nga ang pagbuot sa Dios maoy sundon sa tao tungod kay diha sa pagsunod sa kabubuton sa tao wala isulti sa Dios nga siya mamaluwas o makasulod sa gingharian sa langit. Si Kristo namulong na nga daan sumala sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21 nga matod pa ni Kristo dili tanan mag-ingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kalom na. Busa dili ka makalaom nga ang tanan nga nagsimba nagampo og nangalagad sa Ginoo mahalangit kay gipamulong naman na daan ni Kristo nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kalom na diha nga pagkasulti. Kung mauna nga dili ang tanan di ay mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, biblically unsaon man nimo pagsiguro nga ang tao makasulod sa gingharian sa langit? Ipadayon nato pagbasa ang gisulti ni Kristo kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Busa dili kay ang kabubuton sa Diyos dili na matuman. Matuman gihapon ang kabubuton sa Dios apan sila ang ilang gisunod ang kabubuton sa ilang simbahan ug dili ang kabubuton sa Dios. So matinaw og klaro kana. Karon kung ato ning palungtaron gyud walay sugo niini diha sa Biblia. Mao bitaw nga ako nagkagabi naghangyo ko nga naa may ubang mga naminaw pud karon nga unta mapahatod kung dunay makahimo sa inyo pagpahatod ngadto sa dalunggan ni Darwin Hitgano kung diing bahina sa Biblia diin dapita mabasa nga ang adlawng Domingo human sa pagkabanhaw ni Kristo mauna ang adlaw nga igpapahulay. Kung wala gani mahatod ni ana dire nga teksto o ikatik sa amo nagpasabot nga kanang pagtuuha, kanang doktrinaha, wala na sa Biblia. Ayaw kalimot mo nga kini nga programa gipahinumdum ni sa inyo kanunay dinhi sa kahanginan nga based on the Bible ni. Ug unya ato na nang gibanggit kanunay ang ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kung imong basahon ang The Living Bible ningon the whole Bible, no? Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios, wala na gituga sa tao. Nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung mauna nga ang kasulatan gituga sa Dios alang nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, ang ato karon nga hangyo, no?
sa inyo dinha kung kinsa ang makapaabot ninyo sa dalunggan ni Darwin Hitgano nga ang adlawng Domingo human mabanhaw si Kristo gisugo na sa Ginoo nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Ingon ni ana, nganong naghangyo ta? Aron ta nga dunay makatabang nato sa pagsulti sa kamaturan. Kung dunay bersikulo ni ana nga ika-text diri, ato man ang basahon. Dili man na mahitabo nga ikalilong na, ato na nga basahon. Pero wa gid ni anay sugo dinha sa Biblia. Ngani kung atong tan-aw dinhi sa Catechism Mid-Isi, ila ni nga balasahon, dili ni ingon nga unsa. Catechism Mid-Isi sa Volume 1, Speeds 341 and 342, usa ka historian nga si Henry Gibson, ingon nini ang gisulti Henry Gibson, a Catholic says, mo na ingon nini, the church changed the day from Saturday to Sunday. Kinsay nag-usab? Ang church, dili ang Dios. Mao na bitaw nga kutob sa mga Sunday keeper nahimo ng Sabbath breaker. Og ang tinuod, kapamilya, kauban ra gihapon na sa simbahang Katoliko. Bisag unsaon ninyo pagkupo-kupo, bisag unsaon ninyo pagkisi-kisi, hayag og dayag nga kamaturan nga kamo kauban ra gihapon sa simbahang Katoliko, bisan og ang ngalan sa inyong simbahan dili na Roman Catholic Church. You know why? Tungod kay nakihiusa gihapon mo sa adlaw nga Domingo, kay wa may gisugo anas Ginoo. Klaro kayo ang gikuan na ni Henry Gibson, dinhi sa ilahang balasahon, nagingon ni, the church changed the day from Saturday to Sunday. Ang simbahan maoy nag-usab, gikan sa adlaw Sabado ngadtos Domingo. Busa kamong mga Sunday keeper nagsunod na lang mo sa inusab nga adlaw, apan hinumdumi gayod nga wa gyoy makasulod sa gingharian sa langit sa nagsupak sa kabubuton sa amahan. Atong ipadayon igbasa, nagingon how great is the authority of the church, which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world, since they observe the first day kept holy only from tradition and teaching of the Catholic Church. Unsa ra gyud ini? Tradisyon ra gyud ni, teaching, mga pagtudlo lang ni sa matud pa dinhi sa Iglesia Katolika. Mga kaigsunan, usahay bitaw ma-misunderstood man mi dire. Na ay among madungog o mabati ngani manudya pagud sa amo sa text, pero ang among kasing-kasing open may tungod niya na kana bang ilang pamasangil nga nang hilabot o nang daot? Wala. Ang ato dinhi ang pagpasabot. Unya ang atong hisgutan gikan man na sa inyo. Sama ron ang hisgutan nato gikan man na sa inyo. Ang tuyo nato dinhi, wala tay tuyo nga manghilabot, wala tay tuyo nga mangdaot, kundili ang ato ang pagpasabot. So dinhi kung atong hisgutan, tradisyon ra gyud ni sa simbahang Katoliko, mga pagtudlo ra ni sa simbahang Katoliko, mahitungod ni anang igpapahulay nga Domingo. Karon klaro naman na, tin-aw naman na. Unya, kung imong tan-aw dinhi, ang sugo sa Dios ug ang sugo sa tao, mamili ka. Ang Isaias kapitulo 29 bersikulo 13 nag-ingon, ug ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan, tanda na nagpasidungog kanako, og ang ilang mga baba og nga mga ngabil nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlok kanako mao man ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Sugo sa tawo ang gikatudlo, dili sugo sa Dios. Kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo ni sa sugo sa Dios, wa ni magtudlo sa sugo sa tawo, wa ni magtudlo sa sugo sa simbahan. Ang amo rad ni gisultihan mo, gitug-anan mo nga kanang Domingo balaod ra na sa simbahan.
Una nga kung imong tan-awon o tan-awa ra gud, dili ba mga Dios nun pod? Ha? Dili ba nagsimba sa Ginoo, nagampo ug nag-alagad sa Ginoo? Tanawa mo lagi nang gisgutan sa Isaias 29:13. Ingon nga kini nga mga katawhan, ha, na nagpasidungog kanako, pinaagi silang baba ug mga ngabil nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang kahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Busa imong makita ang dako nga kalainan sa pagpangalaga diha sa Ginoo nga nagsunod sa balaod sa tao kaysa nagsunod, nangalagad sino nagsunod sa balaod sa Dios. Kung imong tan-awon, kini pulos ni na nagampo sa Ginoo. Mga tao o grupo, pundok, sikta nga nagsunod sa balaod sa tao o nagsunod sa balaod sa Dios, parihan ni nagampo og Dios, parihan ni nagsimba og Dios, parihan ni nangalagad sa Dios. Pero ang panagkalahi ra mao ang nagsunod sugo sa tao o nagsunod sa sugo sa Dios. Ikaw karon ni gala asa makamulugar? Musunod ka sa sugo sa tao o musunod ka sa sugo sa Dios? Timan diha sa imong pagampo ug pagsimba unsay imong mapaabot. Tanawa. Proverbio 28:9 gisultis Proverbio 28:9 nagingon, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan bisan ang iyang pagampo mo sa kadulumtanan. Asa man nimo ni makita aning itawag nagpalingog-lingog? Tao ni nga nakadungog og nakabati sa pulong sa Dios. Sama ni mo rong naminaw, pero nagpaunsa-unsa lang ka. Nagpalingog-lingog, kauban bas gingon nagpaguryo-guryo. Daghan ron sa mga tao nga nangalagad og Ginoo, nagampo Ginoo, nagsimba Ginoo, pero nagpaguryo-guryo, nagpalingog-lingog na. Nga naman, nakadungog na, nasayod na, nakasabot na, nakabati na, pero gipalingog-lingogan ra ang kamaturan nga ing nabatian. Nagingon kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasugan bisan ang iyang pagampo mo'y usa ka dulumtanan. Timan-ig yun mga kaigsunan, maunay mapala, maunay mapaabot, maunay maani sa tao nga nagampo siya sa Ginoo og unya iyang gipalingog-lingagan ang sugos Ginoo, ang iyang pagampo dulumtanan. Mamalandong kagud unta higala, mintras dili pa ulahi ang tanan. O tanawa gidumtan sa Dios ng pagampo nga naglingog-lingog las gisugos Ginoo aron adto tas pagsimba. Tanawa. Sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Nagtuo mong gipahalagahan na sa Ginoo inyo pagsimba? Mag-overnight mo. Ha? Halos, oh Jesus, hallelujah, oh God. Ha? Daghan nga mga testimonya nga kamo gipakamaayos Ginoo. Ha? Daghang mga testimonya nga kunuhay gipakitaan mo panan-aon sa Ginoo. Ha? Gisayunan ka ba niyan ang mag-overnight prayer buong gabi magampo mo na ay mga pagsimba hating gabi pipila ka mga simana himuon na kay kuno ang mga wishes des Ginoo matuman itupad gud. Nagtuo mo ang yawa dili makahimos paghatag sa inyong gipangayo. Makahatag ang yawa ni ana. Ha? Makahatag ang yawa ni ana karon. Kung imo ning tan-awon, matud pa sa atong gibasa, only from tradition and teaching of the Catholic Church, unsa ni ang Sunday. Kung pamatira gud yun dinhi sa ilag hapong basahon sa Catholic record sa September 17, 1893, unsay gisulti dinhi. Sunday is founded not on scripture. Ha? Tanawa? Ang Domingo imong makaplagan pero wala diha sa kasulatan, wala sa Biblia. Nagingon din but on tradition and distinctly a Catholic institution. Mao na nga daghang mga sikta karon nga nagsunod sa simbahang Katoliko, wa magsunod sa Ginoo. Di ba mo mahasol anay gala? Ang gisultis Ginoo dulumtanan. Mga taong nagpaduol diha niya, pero nalayo ang kasing-kasing des Ginoo, ang pagampo dulumtanan. Unya ang pagsimba nagingon ang ingon sa Marcos 7:7, kawang lamang ang ilang pagsimba nako way kapuslanan. Tungod sa pagsunod sa sugo sa simbahan,
tungod sa pagsugo sa tao, ang sugos Ginoo inyo nang gitalikdan. Mo ni gingon sa Marcos 7:8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. O tanaw giun sa inyo kasuguan sa Ginoo. Ang gisugos Ginoo sa Sabado nya naamog Domingo. Giun sa inyo ang sugos Ginoo, inyong gibiyaan. Ang pangutana karon mga kaigsuonan. Diin ka man di ay gihapon ron nagsubay ay naar gihapon sa pagkamalapason. Naar gihapon sa pagkamalapason. Unya, kinira bang ingnon ta na lang piki nga pagpangalagad sa Ginoo igsoon? Daghan kaayong mga katingalahan o gahom nga imong makita diha. Nganuman, ang yawa manalangin diha. Tanawar gud sa Mateo 7:22 gisulti. Ni adto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imuhalan? Usa man ning propesiya? Mga pagpanagna gigamit pinaagis nga ang ngalan sa Ginoo. In the name of God, in the name of Jesus. Unya ang gisulti, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. So di ay makahimo sad sila pagpagula sa yawa. Ginamit ang pangalan sa Dios. Unya ang diha sa ubos ningon, og nakahimog daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Kinsa may maghunahuna nga dili na sila iyas Ginoo? Nganuman nakahimog milagro gihinginlan ang mga yawa tungod sa ngalan sa Ginoo. Kinsa may magdahom niya na nga kana sila dili iyas Ginoo? Imong makita nga ang mga tao nag-wheelchair, pila na katuig nagsigig lingkod sa wheelchair. Makita nimo ang mga tao na nagsungkod. Makita nimo ang mga tao di kalakaw. Pinaagi lang sa pagpandong sila mga kamot. Paglihans na nga ayo ang ilang mga sungkod, ang ilang mga saklay, gipangbiyaan. Ang ilang mga wheelchair, gipangbiyaan. Unya kadtupong na nagdumala ana, ay ila po ng gihimong koleksyon pagpakita sa mga taong ilang napaayo. Nga naman, nakapang-ayo silang masakiton. Pero tanawas 23, magaingon ako kanila niadtong adlaw, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dawtan, kay wa ko kamo igkaila. Mga kaigsunan, ayaw gid mo kalimot nga sa tubangan sa Ginoo duha ra gyud ni. Dalan nga imong ikalaglag ug dalan nga imong ikaluwas. Kumusta man ang dalan imong gisubay karon? Maluwas ka ba diha? Pinaagis imong pagsupak? Timan nga sa pagbalik ni Kristo, Mateo 25:31 ngadto 33, duha lang kabahin ang tao sa tibuok nga kalibutan. Karniro ragyon og kanding. But pasabot matarong og dawtan. Apan makapaabot ka ba nga ilhon kas Ginoong matarong ka nga taliwala sa imong pagampo, pagsimbag, pagalagad sa Ginoo, imong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Tandaan nimo kana higala. Karon, unsa ganitong usa ka timan ni ang ato nga kuan usa tong usa ka reaction ba dilibi nga ang masunod ang kabubuton sa Dios, dili ang kabubuton sa tao. Pero sila nangalagad sa Ginoo, ang gisunod kabubuton sa simbahan, dili kabubuton sa Dios. Mamili kay gala. Usa tong ikaduha ba dilibi? Ang ikaduha nga pangutana, Reaction po. reaksyon, no? Atong tanaw din tinuod ba Brad sa pagkabanhaw Domingo na ang gisugo nga atong balaanon og pahulayan kay mauman giingon ni Father Gitgano. Dili na tinuod. Og naay maminaw sa inyo ron, ihatod na dito sa kang Darwin Hitgano nga nag-ingon si John Dihito nga ang iyang gisulti, ni John Dihito, dili kuno na tinuod pader ang imong gisulti nga Domingo na ang gisugo human na banhaw si Kristo. Dili na tinuod. Timan ininyo na mga kaigsunan, ihatod na dito, unya pangayo mo og rason gikan ning Darwin ang pag-ingon ako di na tinuod. Pamatiin niya nga Domingo na. Dini sa Levitico 23:3 sa Contemporary English ang nanang Bible. Akong basahon You have 6 days when you can do your work. Aduna kamo, ako lang ihubaron kay naam ko'y mga bata pod nga naminaw. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of the week, timan igod,
ambot og kinsang tawhanaa nga moingon ang akong kon usar gyud akong nakaplagan si kon Alvin Gitamundok ra nga ang iyang adlawng ikapito Domingo. Oh, nagingon din you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week apan ang ikapitong adlaw sa matag semana is holy. Tanaw ha? Gideklarar din sa Biblia nining bersikulo nga ang kinini ang matag ikapitong adlaw sa semana balaan because it belongs to me. Kay kini alang lang kanako. Unya nagingon din no matter where you live. Kung diin ka mang dapita nagpuyo, tuwa ka ba sa Amerika, tuwa ka sa England, tuwa sa Korea, tuwa sa Pilipinas, no matter where you live, nagingon din, you must rest on the Sabbath. Kinahanglan magpahulay ka sa adlawng Sabado and come together for worship. Oh, magsimba gid ay ning adlaw. Nagingon ni this law will never change. Dili pwede nga ang Sabado ilisan rag Domingo. Kay nagingon this law will never change. Ang reaksyon tinuod ba brad? Ang giingon ni Darwin Hitgano nga kinini ang sukad na banhaw si Kristo Domingo na ang gisugod papahulay, dili na tinuod. In short, bakak na. Bakak na. Nahala, sige. Nagsulti naman ko tinuod. Unya, bahala na mo. O ang tinuod, inyo bang tuhuan o dili. Pero timan pagkadili ka na gani, mutuo sa tinuod, 100% adto ka mutuos dili tinuod. Pusa, kamo na ang maghuna-huna, mamalandong higala. Kay nga naman, ang kamatuoran, inyo nang nadunggan, inyo nang nabatian, inyo nang nasayran, ngani gisulti, pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo. Herbenon 3:15, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Kumusta manigala? Nakadungog ka man ron. Giyon sa man mo kasing-kasing, gipagahi nimo no. Hinaot pa madili. Nimo pagahion imong kasing-kasing. Ang Santiago 1:21 nangingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan niyo sa kagop. Remember, dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas yung nga kalag. Inyong nanabatian ang pulong nga arang makaluwas yung kalag, naras inyong nagdawaton ninyo dili. Di pa gani mo mudawat ani. Ang inyong dawaton, ang inyong ikalaglag, dili ang inyong ikaluwas. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ani ato sa ning tanawon makadiyot ni si Mylene Codira Batat. Dugay naman gyud mi nga inyong mga listener. Wala pa mi nabautismuhan, listener namin ninyo. Hangtod nabautismuhan mi last May 2020. Salamat Exxon Mylene Batat, no? Unya salamat nganong di gid mi kalikay nga dili mi makaagwantang di mi magpasalamat. Usa mo sa naghatag namo og inspirasyon, kadasig niini nga buluhaton nga ang Ginoo wala magasalikway nining ubos nga matang sa pagpasabot sa pulong sa Dios. Naamo. Salamat sa inyong confession, inyong pagsugid karon nga kamo dugay ng listener. Unya nabautismoan mo unsa ni? May 21 unsa to? Natong 2020. 2020. So salamat og sa ato pa inuntan na lang kuan pagyod. Dugay-dugay naman sa ni atong program. Dugay-dugay na pero kini ang maing balita 2002 unya ang Jesus Our Hope atong 2007. 2007. Yes, 2007. Wa pa ang 2020 sila nabautismuhan, dugay na sila nagpaminaw sa atong programa. Nag-exist na ni nga programa. So kining mga higala na tuwing Nani Barjon, una na sila may desisyon, ilag yung na-realize taas-taas panahon. Dili man na kuan dili man na nga gitawag instant decision. Gradual na siya. Wa na sila siging-sige nga. Yes. Taas nga panahon nilang pagtulutimbang hangtod na kadesisyon sila nga musagop sa kamatuonan. So, salamat kayo niya. Praise the Lord, Sister Mylene, nga ning tubag mo sa tawag sa Ginoo.
Anya niya po si Roldan Bartolata. O niya nag-send siya og tulo ka mga kamot nga nag-pray. Salamat kay Brother Roldan. O niya ato ning tan-awon higala ni ay mga nahidugang nga nag love sa ato nga program ato ning tan-awon dinhi. Niya si Brother Cesar Elguera. Oh, Brother Cesar, sa ako na, Gihilngan, Negros Oh. Oriental. Kuan sa ni, Baptist nga ni. pangalaga dis Ginoo gikan sa ato ang programa. Ah. Ang Baptist si Brother Mudam sa Tuboso, Mudam Negros. Flores, Brother Mudam Flores. Cesar Elguera sa Brother Gihilngan Cesar City ni. Elguera. Ah. Salamat Brother Cesar. Di gid tuyoon nga og sa kuan pa murag muulpot ang akong kasing-kasing sa kalipay nga mag chat o mag-text mo dire. Labi na kang Brother Alex Orhil og sa uban pa nga mga kaigsuonan, Brother Alex Canales og uban pa daghan pa di na mo manganlan nga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa ato nga programa. So kung dugol pa lang unta Brother John, pwede ganing maghimo og kana bang reunion sa mga Yes, nakabig gihimo na ni Dalin Nunoy kausa. Nakakuanta pero dinhi sa ato sa dinhi Bugo. sa Unas Oh. Bugo pero dili gid mahimo nga bisag dinhi lang sa Bugo area mapundok ang tanan Tinuod tungod na. sa nga nagkalain-lain nga mga Oh. sitwasyon. Pero ang Ginoo ra gid ni adto na lang gid ang insaktong reunion anis Sa gingarian langit sa na langit lang. sa adlaw sa Oh. katapusan. Okay, niapod si LC Pitogo. Aniya ato pong nakita din si Imelda Buratso. Aniya niapod si Sherwin Orsal. Nakiguban sa nato niya arita sa pikas nga screen. Niapod si Sister Brother Jake Sumalinog. Anya si Girly Saga sa mabuli ni. So may gabi ni Mr. Girly. Niapod si Arnel Timblor Hernandez. Salamat kayo. Niapod si Brother Alvin Risocor. Okay, ato tahigalas Brother Alvin. Salamat ha sa mag-invite nimo sa akong pag-umangkon. Proud gid kay siya nga nagsugid sa ako sa imong pagresibe niya pag-ana uban sa pipila ka mga kaigsuonan nga nahiuban niya diha sa inyong puloy-anan. Thank you Brother Alvin. Okay, ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana follow up ni mga higala sa atong gitubag kagabi. So thank you kayo sa follow up o niya kay follow up man instant reaction man amo sa gitawag instant pod nga tubag sa follow up. Ingon din una nga sa ato pa Brad, di na ang pagbuot sa Dios ang matuman, ang pagbuot na nila ang ilang gisunod. Maingon gid ana mga higala kay pagbuot sa Dios may atong sundon. Sabado ang atong ilhon nga adlaw nga igpapahuloy kadlong balaan. Nga naman way mabasa sa Biblia nga Domingo. Gani si Cardinal Gibbons mismo sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers sa page 111. Gaingon si James Cardinal Gibbons, matad pa niya, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Mahimo ko nang basahon na to ang tibuok Biblia. Og dili gyud ta kabasa og usa ka single nga linya nga nagsugo ang Dios kanato nga atong balaanon ang adlaw Domingo. Yan ang confirmation niya sa iyang gisulat nga libro. Way mabasa nga nagsugo ang Dios kanato nga ang Domingo mo'y atong balaanon. Nga inusunahan, ingon siya, the scriptures enforce the religious observance of Saturday in which we Catholic never sanctify. Ingon siya, ang Biblia nagpugos kanato sa pagbalaan o pagpahulay sa adlaw Sabado. Ingon siya nga apan kitang mga Katoliko wala
nagabantay ni ini. So klaro kayo, gi-confirm niya nga wala nagbantay. Iyang gipahayag nga ang Bible nagpugos kanato sa pagbalaan o pagpahulay sa adlaw ng Sabado. Pero kita, wa lang ta nagpahulay na ng adlaw. Sa ato pa, wa sila musunod sa gisultis Ginoo. Ang ilang gisunod higala ang pagbuot sa ilang simbahan. Eksakto na nga ang pagbuot nila mo'y gituman, dili ang pagbuot sa Ginoo. Bisan pa man ang ilang katekismo, the Converse Catechism of Catholic Doctrine, sa page 50, gitugan higala na duha ka pangutana, which is the Sabbath day? Giangsiran pag nila, Saturday is the Sabbath day. Katekismo na, ilang doktrina. Sunod pangutana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo malagi atong gibantayan? Inay ang adlaw Sabado, ang ilang tubag. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ilang rason na. Ingon Sir Pilimiro, yung nga Sabado ang adlaw pahulay, Saturday papahulay. Nganong Domingo atong gibantayan tungod kay gibalhin kini sa atong simbahan ni atong tuig 336 AD ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Sa ato pa ang pagbantay sa Domingo dili pagbuot sa Dios, pagbuot lana sa simbahan. Sa ato pa ang simbahan imbes mosunod unta sa Biblia ning supak sa pagbuot sa Dios o ang pagbuot niya mo'y gustong ipatuman sa mga tao. Di na lang ta mga G nga matuman ang imong pagbuot dirisyota. Tingnan na lang nato matuman ang akong pagbuot dirisyota o niya ikaw na po ituman da sa imos langit. O niya magsiiman tag-ampo matuman ang imong pagbuot dirisyota mayngon sa langit. O niya Domingo akong gibantayan nga di pagbuot sa Ginoo. Nagsige lang kong pamakak sa Ginoo higala, matag-ampo nako, nakasala ko sugos Ginoo nga di ka mamakak. O diya sa Santiago 2:10 sa ingon ang Biblia, ang maglapas bisan usalang kasugo gikan sa balaod, samara nga iyang gilapas ang tanan. Maunay angay naton pamalandungon higala. Nagpakasala ko nga naman kay sa unang Juan 3 versikulo 4, ang meaning sa salahigala, mao ang paglapas or pagsupak sa balaod sa Dios. Muna'y meaning sa sala. Transgression, ingon di ang mabasa nga sin is the transgression of the law. Mao ang pagsupak sa balaod sa Dios. Sa ato pa, kay balaod man sa Dios, di-confirmar nila nga Saturday yun, may Sabbath day, balaod sa Ginoo. O niya, gilistag laing adlaw, gisupak ang balaod sa Dios, ang gisunod balaod sa tao. Nga kusog kayo mo litok nga, unang sugo, unang dakong sugo, higugmaon mo ang Dios labis sa ngatanan. Ikaduha isig katao. Kung gihigugma na to ang Dios labaw sa tanan, nga natong sundon ang balaod sa Ginoo may tungod sa adlaw Sabado igwapahulay. Karon kay ang balaod ng malas tao gisunod. Sa ato pa, labaw ang atong paghigmas tao inay sa paghigugma nga to sa Dios. Ang paglapas sa balaod sa Dios sa balaod manas Ginoo sala ko lapason. Pangutana, sa dihang nakasala ko kay naglapas balaod sa Ginoo sa adlaw pahulay Sabado, gilisdan ako lang adlaw Domingo. Kini sabay managiyan ako. Ang atong mabasa sa bersikulo 8 sa Juan 3:8, kadtong nagpadayon pagpakasala, naglapas sugo, iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan.
ang manag-iya day sa tao higala nga dili motuman sa sugo sa Dios mao ang yawa. Muna Biblia. Kay ang yawa sa biyay nagpakasala sukad pa sa sinugdan. Sa ato pa ang yawa mas sinupakon sa balaod sa Ginoo sukad pa sa sinugdan. So ang pagbantay sa Domingo mao'y pagsunod sa kabuton sa tao dili ang kabuton sa Ginoo ang gisunod. O niya sunod naghisgot ini nga follow-up nga matod pa dinhi nga tinuod ba ang pagkabanhaw Domingo na gisugo? Di na tinuod. Wa atay mabasa ana nga giilisdan si Ginoo og Domingo ang adlaw Sabado nga balaod si Ginoo nga pagsimba o pagpahulay. Kay gibasa ni Brother John kaganiha ang Levitico 23 versikulo 3 nagingon ang Ginoo, you have 6 days when you can do your work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Ito ang mabasan to nga kada ikapitong adlaw sa matag semana, ito ng Diyos, bisag asa pa mo magtuyo, magpahulay kamo ning adlaw o mag-usa kamo sa pagsimba kanako kining balaora dili gayod mausab. Wa mausab sa tatawili wa ilisdi gani ingon si Kristo sa Mateo 5:7 o 18 samtang napang langit ug yuta walay pagasayloan sa kasuguan kinahanglan ang tanan matuman higala. So muna giayos Biblia. So ang point natong gihisgutan ninhi wala usba ni Kristo ipahulay wa balhinas lang adlaw Domingo. O kung nagbantay sa Domingo kana pagbuot sa tao dili na pagbuot sa ginahigala. O niya giingon si Ginoo nagsunod pa sa pagbuot sa tao balaod sa tao sa Marcos City 9 kawang lang atong pagsimba sa Dios mahigala. Aron di kawang sundo nato ang iyas Ginoo. Wa naman tay time sa di pahingpit tapuson atong tulumanon. Ni ang atong temso. Atong iyon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita sa limbahon o maluluyon nga Diyos na akastros ang sa langit. Dagang salamat sa kalampusan sa mga pulong. Panalangin niya ang tanan nga nagapaminaw.